manan sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga makhatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Dumanhog, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Shine. Dili ka mo nga akong mga ginikanan, ina, ama? Dili, Shine. Gamay ka pa nga ni ana mo. Mao ka na, Ling. Kami na ang mapadako nimo ug mapaeskwela. Unsa mangitabo ang nga naabot man ako sa inyong mga kamot, ina, ama? Dako og utang ang imong mga ginikanan namo. Ug ikaw ang silbing bayad nila. Unsa? Hain man karon nga akong mga ginikanan, ina, ama. Wa na kami masayod. Kaya nibalhin na sila sa layo nga lugar. Unsa? Ayaw na sila huna-huna aling. Ang importante, nga ni ami nga nagmahal og nagpangga nimo. Salamat ninyo, ama, ina. Ha? Dili ka anak sa magtiayong Dato Pandasan o Haji Miling? O Alliance. Hain man diyan tinuod imong mga ginikanan, Shine. O ako mahibaw, Alliance. Kay gamay pa ko nga niya sa mga kamot nilang ina, Miling. Mo ba? Aw hinuon, pinanggam sa kanila. Maugyot. Okay ra na eh. Shine, lain pa yato ba? Kumusta naman tong akong giingon mo? Ha? Dugay naman kong nanguyab ni mo. Sugtan na lang ko. Alliance, nahibaw ka gyud nga gidili sa among relihiyon. Ang pagkigrelasyon og dili parehas namo. Ay, dili ko tamak sa pagod. Ha? Sugtan ako. Ugato na sa itago ang atong relasyon. Alliance. Mangutan ako ni mo, Shine. Mahal ko ni mo, o dili? Gaan kayo akong buot ni mo, Alliance. Og nahibaw ko nga gugmanan ni nga akong gibati ni mo. Kung mo, sugtan na lang ko. Oh. Uyab na ta, ha? Sige, sugton ti ka. Pero mag-amping ta ha nga, way mahibaw sa atong relasyon. Oo, Shine. Kanya, ansaman, kita na? O Alliance, kita na. Salamat, Shine. Tinuod ba kini nga akong nadunggan nga balita? Nga may uyab ka nga dili parehas na ito ang relihiyon. Oo, ama. Buwagi siya. Ama. Nahibalo ka gayud. Nga gidili ka na sa atong relihiyon. Nga makikrelasyon o dili parehas na ito. Ama. Buwagi ka lang imong uyab. Aron dili ko masukon mo. Oo, ama. Di ko masukot. Alliance. Di ko masukot nga imong buwagan. Pero tingali kung si buhato ni ama ni mo. Kung mahibalo sila nga uyab ta. Magkabanda. Ha? Pandam. Kay dadun ka na ako sa Cebu. Gusto ka hani nga itong gibuhat, Alliance? Mao ni ang bugtong paagi. Aron may katumanan ang atong gugma. Alliance? Dinhi sa Cebu, magtukod ang atong pamilya, ha?
Dali aras panahon sa. Walang hibaw ingat. Dohan ako katuig dinhi sa Cebu. Og, may anak na sabta. Magid, og... Nalahi na sa na yung mga taon, no? Mura nagigag taga Cebu. Natakdan ako sa inyong tono, oy. Salamat sa mong pagpangga na alliance, ha. Maayo ang dili ka mausab. Hindi na may tabo, Shine. Kay, love ka ka. Salamat, alliance. Ay, manis, alliance. Wa pa man mauli. Dili man na siya yung ini. Oh, maayo kiniya na siya. Oh, nadugay man lagi ka. Dito ko sa kong migo. Nakainom ka? Mara. Nausab naman ka, alliance. Dili ba na ito kaingon ini? Ay, magbuod ko nun sa iyong buhaton. God, sekde ko. Alliance? Ha? Niundang kasi mong trabaho? Oo. Kapag yung trabaho, eh. O ini nga ito paginahanglan din sabay? Huwag na problema. Namas mama. Lagi ko'y kwarta. Saman nun? Lagi kong kwarta. Saman, mangagis ko. Ibalik na sa gani mo pagka-adik-adik, ha? Oh, adik-adik si Alliance. Oh, Shine. Nagtuo ko nga nibalik na sa iyang bisyo sa una. Nagtuo ko nga buotan na si Alliance. Adik-adik din na siya. Nibalik na sa ginasis iyang bisyo. Kay isog naman kaayo. Pila ka kaadlaw nga nawa din sabay. Og karon ka pa na uli. Diin man day ka. Dito rin sulbkada eh. Tinuod ba nga nibalik ka sa mong bisyo? Nga nagatik-adik na sab ka? Ato rin. Eh, lingaw man akong bisyo. Lingaw kay ko na. Ako sa may akong kaugmaon o ba ni mo? Kung mag-ingon ka ni ini. O sa may pagkaon ni mo sa tong anak. Pangitang trabaho. Aron na kay kagasto sa tong anak. Alliance. Aha? Manarbaho ka? Oo, ma. O niya, ang inyong anak. Mamalihog na lang ko bantay ni Dodong, ma. Kaya dili mahimong nga magpunto lang ko din higod. Nahala, sige. Ako nalay bahala sa akong apo. Salamat, ma. Salamat din taon kinakasuotin kong trabaho. Maayo na lang ni mapalit na akong gusto sa akong anak. Hi. Oh. Bago ka din eh. Oo. Ako rin si GR. Ikaw? Shine. Mau ba? May anak na di ka? Naa na in town. Usa. Di mo halata nga may anak ka. Atik sabay. Tinod bitaw? May gani kay nisugot ang imong pares, no? Nga manarbaho ka? Owa si mahimo. Kay wa sa si trabaho. Sige naman siya kuyog sa mga barkada. Wa sa anog ni, masig maadto ka sa lain. Gwapa biya ka. Ambot niya. Kanina tong tanong, kung ako pa'y nakaangko ni mo. Oh. Naunsamin ko. Ang nagkaan man kayo kung buot ni JR. Ang namingawan man ko niya. Kinahanglan putlon ko ni pagbati. Dili ni Angay. I love you, Shane. JR. Sorry ha. Dili unta ni Angay nga isulti na ko nimo kay may kaipon na ka. Pero ako ra masaba mag-antos kung dili ka mahibaw nini. Inauton ta nga dawato nimo nga kung kugma, Shine. Nahibaw ko nga dili ni maayo. Pero ang tinuod, nakat-on nasab ko sa pagkikugma ni mo, JR. Tinuod? Oo. Oo, sa din ako tuyo ang pagbatia.
Ayaw hikaw yung imong kaugalingon, Shine. Sunda kung sa may pitik sa imong kasing-kasing. Kung sa may makalipay nimo. JR. Shine. JR. Huwag ka ba magmahay? Nagitugyan mo na ako ang imong pagkababay. Wa. Para nahadlo ko, basig. Mahibaw nga kung kaipon nga nakiglambikit ko nimo. Dili siya mahibaw. Kaya di na kumusugot ka mo pa uli pagka sa inyo. Oon simbot mong ipasabot. Dadon ti ka sa among dapit. Sa dumanog. Ipalayo ti ka sa imong kaipon. JR. Mahal ti ka, Shine. Ug di ko gusto nga mawa ka na ako. Mahal sabti ka, JR. I love you, Shine. I love you to JR. Kang JR na ako na-feel ang tinuod nga gugma. Mo'y hinungdan nga ni kuyog ko sa ilang dapit. Sa pagkakaroon, may tulo na may kaanak. Duha ka babae o usa ka lalaki. Og iyan na sa pagipakaslan, kinapabunyag mako katoliko. Og sa akong usa ka anak, nga si Nikki J. Amping pirminak. Dinhinalang ko to, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mawag na mga hikalang kaagi ni Shine, nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakalahan, ikaw at ako. At ngayon, ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon hantumanan sa kaawit care of Arimen Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayang adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Wilma, 33 anyos, minyo ug may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kanus aman day plano ninyong dudo. Wa na baya mo magkabatang inyong edad, Wilma? Nag-agad naman kung dudo, ma. O ay, kay palabig dugay. Tingali baya unyag magliso na kagpanganak pohon, ha? Ma. Magpakasal na ta? Oh, day Wilma. Sakto si mama ni mo. Wa na ta magkabata. Usa pa, kaya naman sana ako. Sige dong, kanus amang kamamahay sa amo. Wa pa gyud ay. Negative mong gihapon dong, oy. Sige lang tay. Ampo lang ta. Dili ta magpakawa sa paglaom. Mabitaw na akong giingon. Pila na ko'y edad ni mo? 33 ka na, God. Ma. Mutongtong ka na gani anang idara, maglisod ka na, Gyud, Wilma. Ma. Pero, ay lang pagpakawas paglaom, day. Ampo lang kanunay. Grasyahan ra mo, ana. Salamat, ma. Pila naman ko kaadlaw nga dili. Dili ka kumaptos na. Magpalit kog PTV, aron ako masiguro.
Positive? Sa ato ba? Maamahan na ko? O, Dong. Yes! Maayo. Mao ikaw pag-amping yun, ha? Unya ang angay nimong panganon kanang puno sa nutrisyon. Aron healthy ang bata inigawas niya. Mga vitamins pod, ingon man gatas. Ayaw yung kalimot, ana. O, ma. Salamat sa imong pahimangno. Oray, niya, gipalitan ti kag utanon. Gatas, vitamins ug prutas. Wow, kompleto man. Angay lang, no? Tungod kay gusto ko nga healthy mong duha sa tong baby. Swerte gyud kay ko, Dong, nga ikaw mo'y ako nabana. Og swerte na sa dunya ang atong anak pohon ining gawas niya. Kay nahibaw ko nga buhaton man gyud mo ang tanan para niya. Mahal kay ti kaday. Ingon man ang umaabot atong pamilya. Dali ara sa panahon, Dong, no? Murag kano sa man to ng anak ko. Karon, 2 years old na si Dudong. Lagi day. Dako ikong pasalamat day nga wa ra gyud kakulian. Ay, ang bata. Oh, nak, ano mag-aha? Nak, ngano Ano ka man ni eh? matamang ka? Oh, uy, day. Mas dudong day. Bitaw da. Init ka si Dudong. Mautoy unang higayon nga naka-experience og hilanat ang akong anak. Makita gid sa iyang naong ang grabing kaluya. Wa rasad ko, kaya abi nakog normal lang nga hilanat. Gipainom nako siya og paracetamol, unya naayo ra man sad. Unya makita nako nga nikiat na siya siyag balik. Unya. Nak! Ay palabig kiat! Padagma ka! Hyper, gid kay imong anak mo. Lagi, oy. Unsaon tagsara man gud na siya makagawas. Unya, o pag kaduwa sa bay. Mausay. Unsa? Gihilan ta na sa tong bata? Dili ba bag-ura mo siya na ayaw sa hilanat pag niaging si Mana? O lagi dong. Ang butoy. Gilanta naman sad ni. Unsa man, ipainom naman siya tambal? Oh, mana. Nakatug na sad siya. Ma, sakit akong tutunan ng tiyan. Unsa na? Unsa man di ay ka, oy. Ang tud karon ng pagyapon mawa ang imong hilanat. Ano namuwa man ang imong mataog ngabil? Timpa, ha? Anong murag ni dako man ang imong liog? Sakit ako tiyan. Dili ni mahimo. Dadun ka na mo sa ospital. Dili ni ordinaryong hilanat, Mrs. Ang imong anak dunay sintomas sa Kawasaki disease. Unsa, Dok? Kawasaki? Unsa man ang Kawasaki, Dok? Usa kini katalagsaon nga sakit nga kasagaran mo tapot sa bata. Way klarong hinungdan pero delikado kini kung dili gitambalan dayon. Ug ang kasing-kasing sa inyong anak ang mahimong maapektuhan. Busa kinahanglan siya og IV immunoglobulin treatment og regular nga monitoring. Kinuo ko. Dok, buhat ang tanan, Dok. Palihog, ayuhang among anak. Naluoy kay ko sa akong anak, kay mo reklamo in town siya nga nung sige kuno siyang tusukan og dagom. Og isip usa ka inahan, sakit kaayo ni para nako. Nga pirmi na ko makakita sa akong anak mo reklamo sa kasakit, nga kung ako na lang unta ang iyang sakit nga gibati, mahimo kaayo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man gyud ning Kawasaki disease? Nganong ako mang anak ang naiguan ni? Hereditary ba ni? Kompleto man kog bitamina sa dihang nagmabdos ko niya ug nahibaw kung wa gyud ko magpabaya sa akong pagmabdos. Ikaduhang pangutana. Unsa may laing sintomas nga angay na kong bantayan kung mobalik man kini? Delikado ba ning sakita? Mahimo ba kining ikamatay? Unsaon ako pagkahibaw kung naigo na ang iyang kasing-kasing? Kinahanglan ba og ECG o echocardiogram? Ikatulo nga pangutana.
Kining IV immunoglobulin, doon na ba ni epekto sa bata? Kung maayo na siya, doon na pa'y posibilidad nga mobalik pa kini. Ikaupat o katapusang pangutana, naabay pagkaon o butang nga iyang kinahanglang likayan para sa iyang kondisyon? Mahimo ra ba siya nga makabalik dayon sa iyang normal activities? May pagka-hyper man sad kuning akong anak, basta lagsik siya. Palihog, tabangi ang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wilma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini nga akong suliran. Ano sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral mga problema, kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writer's page o driba sa pambuhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulanan karong adlaw mao kini nga the problem isn't with your body but what you think of it. The problem isn't with your body but what you think of it. Mo na sa mong gitawag sa psychology psychiatry nga psychosomatic signs and symptoms. No, there's nothing wrong with you physically pero daghang kay kagipamo diri sakit dito unsa man labad diri. So mao na ang mga inunta atong mahibalaan karong adlaw, no? Okay, so ang atong magtatampo si Wilma, 33 years old, minyo may usa ka anak ug gayang problema may tungod sa iyang anak, no? Taga Cebu City, taga Cebu City si Wilma. Okay, so ako lang gining paningkamutan nga matubag na ko ning imong pangutana, no? Si Wilma taga Cebu City. Musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman si Dr. Virgilio Sanchez. Bing Sanchez, musta naman? Okay na ba? Wala na ba'y lapok kayo sa inyo sa paknaan? Di habi kami? Nangatag mi mga relief goods, no? Ug Dr. Arcia Omar, Dr. Edwin Mingito, Mino Gabisay, kumusta naman ka sa Bonbon, ha? Mawat nga okay lang kinabuhi na to diya. Ug mga taga Sambagdos, naday ko'y listahan diri, na manay naminaw na to nga taga mga nurses sa Vicente Soto, ako ning nahimaman sila katong nagtukaw may sa haya ni akong migo nga dalit George Orsal Ruiz, no? Ako ato ni mga nurses diha sa Vicente Soto kani, no? Si Ma'am Joy Alo, Susit Colina, Malo Bakalan, Lolo Nietes, ug diha kauban nila si Rob Villasiran diha sa Vicente Soto, no? Kumusta naman ang mga taga Vicente Soto? Dugay-begay ko diha. Okay, so going back to our sender, si Wilma, mitugod kini siyang anak. Unang pangutana, unsa magud ning Kawasaki disease? Nganong ako mang anak nga naigo ani? Hereditary ba ni? Kompleto man kog bitamina sa dihang nagnabdos pa ko niya. Nahitabo tung wala gyud ko magpabaya sa akong pagkanabdos. So nagpakuan gini siya, prenatal check-up. Pero nganong naama ko ng Kawasaki disease ang iyang anak? Kawasaki disease. Mawalagi itong mahinomdumay ko ng Kawasaki. Ako dugay-begay kong nagmotorsiklo. Sobrang napulo katuig ko nagmotorsiklo. Estudyante pa ko din sa Sugbo. Nagmotorsiklo na ko. Ang akong motorsiklo, Kawasaki 125 KE. So, kanang moingon bitaw, Dok, musakay kagabal-habal. Dilo ko musulti pero pinugaya na ko ng motorsiklo. Kanang sugod sa Southern Leyte yung Tacloban, ako rin ng motorsiklohon sa una. Siyempre, batanon sa una. Okay, so kining Kawasaki disease, unknown ang cause ani. Viral ni siya, no? Nya sagara maapektuhan aning Kawasaki disease, mga bata nga below 5 years old. Nya mulas ni siya og mga less than a week, no? Mga 5 to 6 weeks. Mulas niya. Unsa may metabo ning Kawasaki disease? Ang imong medium size nga mga blood vessels ma-inflame, throughout the body. Sumana nga kuan gyud kayo. Sakripisyo gyud kayo. So mga simptoma ani, ako balikon, umuni sa mga bata. Of course, may lantan, mga 5 ka adlaw pataas. Mag-rashes ni siya, manghubag ang mga kamot ug tiil, mamuwa ang mata, murag bag ka ng gipiskat, murag conjunctivitis, nya ang mouth murag ma-infected, hasta ang lips ug ang tutunlan, imuhikapon ng mga lymph node sa iliog mangdagko, unya ang mga pakpak, ang mga panit sa tiil ug kamot. So mao na ang Kawasaki disease nga common sa mga bata. Viral infection siya, kung balikon, anon ang iyang cause, tungal lang ni siya. Dili ni siya makatakod parehag sangla or sa pamandya. Curable ni siya bisag way tambal, basta nakasymptomatic lang, limpiado.
walang kupod. Ang resulta ani kay muluwer ang immune system sa usa ka bata for some reasons. Dili klaro ni siya, og hereditary ba. So ang pagtambal na mo ani mga doktor is symptomatic kung unsa lanat against the rashes unsa pa diya. Kaduhang pangutana, unsa may laing sintomas nga angay na kong bantayan kato kong ipahinganlan. Delikado ba ning sakita? Mahimo ba ning ikamatay? Unsa na ko pakaibaw kung naigo na ang iyang kasing-kasing, kinahanglan ba siya i-EKG o i-echogram? Well, ako nang ginaingon mo, maayo ra ni siya even without medication. Pero tambalon ko ni siya para sa ilanat, mga bata man kananglan nga ilower ko nimo ang inflammation nya i-prevent ibang complication. Kung nasa hospital setting, para nga may dehydrated, naani siya IV fluid, no? So ang bantayan na nani nga walay complication kayo. Kay bisag walay tambal, maayo ra ni siya. Maayo ra basta kay ma-maintain lang ang iyang normal vital functioning, na dili siya mahudtan og fluid nya makontain ang infection, matagaan og saktong treatment ang mga skin lesions, ang mga pakpak ng iyang panit og dili siya magkonvulsyon tungod na kumbalikon, taas kayo ang iyang hilanat. Sunod nga concern, kining IV immunoglobulin, doon na ba ni epekto sa bata? Yes. Kay atong gingon, ang immune system sa usa ka bata, ma-injured man gud ang blood vessels niya, apektado. Matakihon ang iyang immune system by mistake. Pagkamali. So naani siya epekto ning tambal kay mong giingon. Of course, ang mga expert ani mga pediatrician na sa hospital. Active na siya with the proper guidance sa atong attending pediatrician. Cebu City ramang dalhan ni siya sa pediatric ward sa Vicente Soto or Cebu City Medical Center or sa mga privado nga mga hospital ni sa ato. Naay daghang mga pediatrician nga andam og tagana nga mo atiman sa imong anak na naay Kawasaki disease. Sunod nga pangutana, naabay pagkaon o butang nga iyang kinahanglang ilikayan para sa iyang kondisyon? Pwede ra ba siya makabalik dayon sa iyang normal activities? May pagka-hyper manggod sad ning akong anak basta lagsik siya. Well, after a week pwede na siya, no? Kay ang duration aning hilanat mga less than a week naman. Nya with proper medication makabalik na siya sa iyang kindergarten pa ni siya. Well, kay pila na edad niya? 5 years? Pila edad na niyang bata. Basta kayo usually manggod ning Kawasaki disease, mo-atake ni mga bata ang less than 5 years, no? So dili ni siya ingog life threatening. Unya, ang tambalan niya kung balikon, intravenous immunoglobulin. Intravenous immunoglobulin. Nga naa diha ihatag sa hospital, kay as the name implies, intravenous meaning nga naay nakahok nga IV fluid. Kay diha man ipaagi sa doctor or nurses ang tambal nga intravenous immunoglobulin. Gitawag niya namin og IVTT. IVTT mo ni trabaho na mo sa una sa intern pamilya sa pediatric ward. Mag-insert og IV kanang mag-inject diha sa IVT sa intravenous tube, no? Sura ra ba insertan ning bata og IV fluid kay luhag kayo. Kung may pagka-hyper ni siya, I doubt kung mukalipay po ni pagka-tawag na tog attention deficit hyperactivity disorder, which is classified by short attention span, hyperactivity ug irritability, no? Ato lang po ning ipadiagnose later on. Pero atong main concern nga dili ni siya magkonvulsyon, kitaas kay gilanat o matagan og pagtagad ng uban nga mga simptomas sa Kawasaki disease. So hinaut ni mo Wilma og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, magtambag sa inyong mga medical problem. Attorney Eileen Bathan, magtambag sa inyong mga legal mga problema. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.